Mao sa to atong intro kay karong adlaw mag-duty ta kay naatay habuon nga isda sama ani. Karong mga panahon ng mga tats ang nanunggo sa mga suki puro gagmay nga isda. Pero okay lang, ang importante makakwarta ta. Tan-awan niyo si Tatsuki naa sa bangka, naa si gitilok sa isbakan. Maunang isda ang ako ang gihabwa. O ganang gihatag nako sa kong anak kanang nasa pula nga tre, mauna ang tornos. So maunang dunggo karon. O kaning yelo nga balde, maupod na ang bulinaw. So pino sa ang ato ang mga dunggo karon. Tats, atong kilawon. Siyempre, kay nauman na may mighabwa, amo ng kargahan og ice. Samtang naa pa na sila diha. Kay pag abot sa lawod, kumpleto na sila starting, di ba? Kay kung kaluy-an na sila unyang gabi mudunggo na sila ugma, ako gyapon ang muhabwa na nga naman, amo aman ng suki. So nahuman naman tagabwa, muuli na tagbalay. Siyempre, transition dayon para madali. Kilawon! Sabawon! Ato sa palitan og lamas para atchop ba? Mauna ni karon imbis na abot na sa balay, balik na pod nagpalingke kay wala day lamas. So ato nang palitan og lamas diha, pila ra gyud sinabaw. Pag abot sa balay, akong ikuha ang akong secret weapon, ngano man, perting inita karong adlaw. Maunang suoton sa nato na ang baring ni James Bond diha. Oh, di ba? Tisoy na kay ang kusinero. Tan-awan ninyo, bisag unsa ka sino sa isda, unsa ka presko sa isda, lusot gyapon asa ko ang baring. Mao na perting preskuha sa atong gisabaw karong adlaw dia. Kay bilong-bilong na. Ay namo katingala sa atong mga ingredients dia kay kabalo mo nag-budget ta karong panahon na. Ang importante man god presko ang atong isda og perting tamisa sa sabaw, di ba? Syempre, kay pabrika man tag kamunggay, aw isablig ng kamunggay diha. Pagkahuman tusno-tusno gidagmay og tilawi. Achok. Tungaon lang, hindi mahurot. Samtang gitakloban to tong sinabaw dito, kay naluto naman to, ato sa natimplahon ang kinilaw di ang turnos. Kay alalain po nato nagpipino. Dili na kinahanglan dagag suka mga tats, limonsito lang ang daghan ana para lami kay pila ra guni turnos. Ug isa pa, haonon na nato ang tong isda kay ato nang itapa dira sa atong bulinaw. Pagkahuman, oh, di ba? Perting atsopa. Mao ni ginaingon ako mga tats. Basta kugihan lang ka dira sa Peaceport, buhi na kay ka, libre na kag sudan. Kanon na lang ang imuhang paliton or bugas. Hinay-hinay pud basig madala ang silingan.